Gusto mo kaha mga kwarta? Gusto mo, tubag? Kana, kwarta! Kwarta! Pilay premium dam. 10 million, tapos na yung freebies. Cherry pear. Ano? Ang mapilde, patyon. Oh no! Kalas ka! Si Dudes! Atay na ko, may utang ani. Ikaw, Jod Rodi, usog ka mangutang, di jud ka mo bayad ba? Lumagay na ka? Sino bali mo? Gagay? Ay, kayakap! Lugar mo kakot mo! Ubayad man ko. Bayad? Isa ka tuwig, mo utang? Lumagay na ka. Hay, nagay ka. Tama! Tama! Ilom niya! Patay si Rudy bay. Ho, sane! Imong utang! Patay na kitan ko. Imong utang ba? Bayad na ko. Hoy, Rodi, imong utang! Utang! Utang ba? Utang! Bayad na ko. Utang ba? Utang ba? Bayad na utang ba? Hoy, naog na. Ay, si pamadlong diabe, pasikat na kay ka. Pagdali diha ba, kay nabatay pangitaon. Unya na good, uy! Atat na kay ka. Ngayon, mukot ka naman ka ng lubi. Wala lang. Mahal ang kilos ko pras. Naog na diha ba, kay nabatay pangitaon. Pakalemero. Relax lang mo diha, uy. Grabe ka isog. Napatigapas ka oras ba? Aray! Aray! Pakulay dito si magtanaw! Kapano layo pa kayo itong tuwan? Nausa naman ni lugara, uy! Kalayo na ba, ani? Hey! Kung ang sulti bukin itong tuwan di ay. Ay, siglik ra mo ba? Asa kita maadto gani? Pangitaon na itong mga daghag utang. Asa bisa na muyo di ay? Tara! Hilam! Hilam mo ba? Kinsa man ka? Nag-away mo tong sa utang, di ba? Tama ko? Alangan, kani di mo bayad. Gusto mo kaha mga kwarta? Gusto mo, tubag? Kana, kwarta! Kwarta! Unsaon man na, dam? Mauni siya ang Squid Game. Squid Game? Yes, Squid Game. Pilay premium dam. 10 million, tapos na yung freebies. Cherry pear. Unya ko pilde dam. Hoy, premium. Hay, premium dam. Paminaw mo, ang mapilde, patyon. Oh no! Galas, go! Pusen! Dagat!